Bueno, naatay caller ato sa bugtong kinatay caller. Okay, go ahead caller, palihog. May nga po, Pastor. Mangutana lang ko, Pastor. Okay, padayon igsoon, palihog. Kuan akong pangutana, Pastor. Tinuod ba, Pastor, nga ang Catholic Church ang nag-compile sa Bible, nagkulikta sa tanan nga mga sinulat ni Apostol Pablo, ang tudahimo na siya karon nga Bible? Tinuod na sa ilang claim. Sa ilang claim. Kaya mo man na ilang claim igsoon nga sila'y nag-compile sa Bible. Pero sultihan ta ka, ang Bible igsoon na-compile na, hilabi na itong giingon diya sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutos, pagkamatarong. Gisulti ka na ni Apostol Pablo, therefore naanay compilation sa Bible, labi na sa Old Testament. Kaya wala pa may New Testament sa pagsulti ni Pablo diha. So pag iunyag kasulatan, nag-refer siya sa Old Testament. Now, pag ingon ni Pablo nga ang tibok kasulatan gituga sa Dios may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutos, pagkamatarong, meaning to say na-compile na ang Old Testament niya ng panahon na. Now, ang pangutana, sa panahon ni Apostol Pablo, naabay Roman Catholic Church? Wala pa'y Roman Catholic Church igsoon. When in fact, ang Roman Catholic Church, sa ilang giklaim na sila ang true church, di man na nimo mabasa balik sa Biblia, kaya dili man na kinaiya sa Biblia ang pagngalan. No? Now, ang punto mao ni, nahuman na lang ang New Testament igsoon, wala pa'y Roman Catholic Church nga nigawas. Nahaw ka mo ingon ta og 15 nag-compile, usay manggod atong i-credit sa atong kagalingon ng compilation. Pero kung ang tinuod mao ni, ang Holy Spirit may nag-compile niya na. Isaiah chapter 34 verse 16, okay? Isaiah 34 verse 16, atong basahon ang gingon sa walaan nga kasulatan. 34:16. Nangyun. Susiyan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Pagbasaha. Walay usa ni ini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Kanang word nga nagtigom, maoy nagcompile, maoy nagkuan. So, imong i-credit sa Holy Spirit. Dili mo makredit sa imong kagalingon. Gani na ay mga kasaysayan, mga libro musulti nga ang Bible wala gihatag in public. Kung wala lang tong mga reformador kaniadto, silang John Wycliffe, si Martin Luther, ang kini mga Biblia igsoon dili madala ngadto sa publiko. Unya kung unsay hitabo gani katong kung wala ko masayop si John Wycliffe sa 1250 century, siya ang unang nga nag-translate sa English, no? New Testament. Pagkamatay niya igsuon, gipakaut pa, gikaut pa gyud ang iyang patayng lawas, unya gidugmok unya gilabay didto sa suba. Ingana ka hatred, no? Now, naay mga kasaysayan igsoon nga ang Biblia dili available sa public. Kung imong tan-awon Biblia, ang kasulatan gitugas sa tao, wala ingon gitugas sa usa ka simbahan. Sa tao, available sa tanan. So, mahimo ba nga sila pa'y dili available tungod sa ilaha? Pero kanang Biblia para na sa tanan. Wala pa'y Roman Catholic Church ang Old Testament gi-compile sa mga Hudiyo. Ang New Testament gilutos ang mga Christian, ang nagtipig ang Holy Spirit. Busa dili nimo maklim kana nga mga butanga. Hinon, sumala sa ilang kaugalingon nga pamaagi, mo na ilang una-una. Mo magani nga kung tanaw nimo ang mga translation sa Bible, na ay Bible nga iya sa Roman Catholic Church, na sa Bible nga iya sa mga gitawag nato Protestant. Of course, ang Roman Catholic Church ilang gibasi sa mga sinulat kaya balik sa mga 350 AD o ang 400 AD, pinaagi sa gitawag nato og Codex Alexandrinus, Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus. Pero kining tulo igsuon, mao ni ang gitawag natong oldest, no, nga gitawag nato og copy. Pero naapay mga oldest, mga fragments lang. Imagine ni igsuon adunay mo more or less 5,000 copies sa mga New Testaments igsuon. Na gani ang mga Protestant nagkuha ng gitawag natong majority text, no? Labi na ang King James Version nga gipangga pag-ayos sa mga Baptist. So di ta makaingon nga iya na sa Roman Catholic. Balik kani maigsoon ko na kay follow up. Katora Pastor, salamat kayo Pastor. Okay, dagan salamat usab. Hinon imong makita mga pinangga nga pinaagi usab sa gitawag natong Roman Catholic Church. Dili nato ikadinay nga
ang pagbahin sa chapters pinaagi kang Cardinal Hugo Santo Claro og niya sa verses igsuon pinaagi kang Stepanos. They were kung mga Catholic believers na sila. Pero imagine nimo ang Bible igsoon wala pa may chapters and verses kaniadto. Available na sa tuwa. Sa ilang claim, no? Sa ilang claim igsoon pero gidispute man sa ubang mga Protestants nga theologian nga kana nga claim, no? So daghang salamat igsoon sa imong pagpangutana, no?